ako'y kaila, hasta kabaka ko niya. Naanad na siya buhat kay mahadlok ko no siya nga makasab-an. Sa iyahang ginikanan alangan, di man gasulot sa eskwelahan. Timing, nagkita me somewhere. Sa iyang pagka-liar, ako kay me there. Anak ko, hey friend, undangin ang pamaka. Pero wala siya na minaw iyang tubag kay makasya. Okay ra kaayo nga mahimong liar, basta dili over. Okay ra kaayo nga mahimong liar, basta dili over. Ni ato ko sa akong discipler, nang hinaot nga tabangan ng amigang liar. Oh nanay, unsaon ako ni, di siya magpa-correct sa iyang mga mali. Estoryahe, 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 Estoryahe siya about kay Jesus. Estoryahe, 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 Estoryahe siya about kay Jesus. Ang akong barkada hilap tanong lugbutang, bisag unsa og tago makabalo siyang asa gibutang, gidawat na lang kay abi siya og kleptomania. Gitolerate kay ginagmay lang man ang gikawat. Timing, nasakpan ako siya sa akto, wa na ko gipalampas ang iyang pagkaklepto. Anak ko, hey sis, undangin ang pagpangawat, gipalusot lamang sa dunggan og iya kong gitubag. Okay ra kaayo nga mahimong stealer, basta dili over. Okay ra kaayo nga mahimong stealer, basta dili over. Ni ato ko sa akong discipler, nang hinaot nga tabangan ng barkada stealer. Oh nanay, unsaon ako ni, di siya magpa-correct sa iyang mga mali. Estoryahe, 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 Estoryahe siya about kay Jesus. Estoryahe, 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 Estoryahe siya about kay Jesus. Ilado akong classmate sa pagkapamate, dili siya magpapildida og dapat permente. Exaggerated ang istorya para makahambog, feeling kaayo niya siya ra ang naitingog. Timing, nasaksihan ko iyang pagkahangin, wala ko maantos maungbang o ko nagpadaplin. Anak ko, classmate, prenupod sa pagka-feeler, gikatawan ra ko niya og kini iyang gi-answer. Okay ra kaayo nga mahimong feeler, basta dili over. Okay ra kaayo nga mahimong feeler, basta dili over. Ni ato ko sa akong discipler, nang hinaot nga tabangan ang classmate nga feeler. Oh nanay, unsaon ako ni, di siya magpa-correct sa iyang mga mali. Estoryahe, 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 Estoryahe siya about kay Jesus. Estoryahe, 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 Estoryahe siya about kay Jesus. Kay dili man jud okay nga mahimong liar. Estoryahe siya about kay Jesus. Kay dili man jud okay nga mahimong stealer. Estoryahe siya about kay Jesus. Kay dili man jud okay nga mahimong feeler. Estoryahe siya about kay Jesus. Kay dili man jud okay magpabiling sinner. Estoryahe siya about kay Jesus.